Good day mga kawais, welcome back to my video. Mga kawais, karon ato ang topic is about unsa di pa maagi para dili mapurdoy imong tindahan or mahimong sira-sira store good kumbaga. So mga kawais no, basic lang jud kayo na mga kawais no, kung naalan jud kay isa kabutang. Disiplina sa kaugalingon mga kawais. Mo nay una nimong dapat apply kung musudod ka ani nga negosyo. Ay kani nga negosyo mga kawais no, ginagmay lang jud imong kita ani mga kawais. Pero pagka na tanang ginagmay imuha ng ipundok, dagko na siya kawais no. Ilabi na mga kawais kung nagsugod pa lang ka. Una jud nimong buhaton unta nga dili nimo hilabtan o dili nimo isagol kung unsa ang imong personal money ug ang tindahan nga kwarta. Kay para dili nimo magasto kung unsa tong naa sa imong tindahan, kung dili kung unsa tong naa sa tindahan mas madungagan pa gumikan sa ginansya niini. Munay dapat nimong hinumduman makawais kay para dili ka mapurtoy. Ug unsa pa makawais no, dapat pud i-apply nimo sa imong kaugalingon na dili lang nimo isaray sa ligan nimo, kundi imuon nimo bread and butter ang tindahan. Mas labing maayo mga kawais ko na pa mo'y laing side hustle no, dili lang mo dere magsaling tindahan. Kaya ako mga kawais no, dili jud taon ko ginalimitahan jud akong kaugalingon nga mukuha man lang ani nga libre, mukuha ko mga produkto ani nga libre. Tanang mga produkto dira sa akong pamilya mga kawais, akong manghod, akong papa, akong mama, tanan sila pag munay kuhaon pabayaran jud mga kawais, di man sa paghinakob ng mga kawais. Disiplina maguna kay dili dapat nimo i-treat ang imuhang negosyo nga mura ra nimo kitaka. Dapat imuha jud ng bayaran. Unaon nimo nga kaning kinumpra man nimo tapos imo lang kuhaan nga walay bayad, so dapat imo jud nang idisiplina mo kagalingon. Kay kung ana mo gud imo hunahuna mga kawais, dira na magsugod nga maghuna-huna pug asa kumukuha og laing pamaagi nga kwarta. No, kung imo adyung ano nimong kaugalingon nga dapat bayaran nimo bawat produkto dira, asa kumukuha og kwarta para mabayaran kun so dira mangita jud kag way ug dira makahuna-huna ka unsa tong mga way pa jud other way para makakwarta ka. So mao na akong ginabuhat mga kawais para dili mapurdoy o dili masirad-an akong tindahan parehas sa mga daghan pang mga kawais nga nanirado na jud kay sila. Pero kaya pa man mubangon mga kawais, so sunda lang yun akong giingon sa inyo mga kawais, kay ako na ning gi-apply sa akong kagalingon, and maura niya ako ang matambag karong kabuntagon mga kawais, and God bless us all.